Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Sa alas 4 sa hapon. Aniana nagunang tudling sa balita alang ning hapuna. Sa tawang top story, pagbalik sa Pilipinas ni FPRRD, babagan sumala pa sa mga abogado sa drug war victims. Sa balitang lokal, upat ka mga balay na ugdaw sa sunog, samtang nga boarding house ugdaw usab sa Tagum City. Samtang sa balitang nasyonal, NBI, mangayo og tabang sa Interpol aron nga masumpo ang nagpakatag og mga fake news. Sa balitang international, 70 ka mga tawo na samdan sa airstrike sa Russia sa Ukraine. Samtang sa balitang espesyal, gibaklas nga Twitter logo na baligya sa kantidad nga $35,000 kung mosobra sa 2 million pesos sa usa ka auction. Sa balitang negosyo, DTI ug SAC nagkahiusa aron mapadali ang registration sa mga negosyo. Samtang sa balitang pagpaugnat sa kusog, Tiger Woods gipakita na sa publiko ang relasyon ni sa kani umaga ni US President Donald Trump. Sa showbiz balita, Mariah Carey subling muhimo og concert sa nasud. Para sa Bombo Radio 52 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Mga kabombo, welcome sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition adlaw karong Martes. Pizza by 5 bulan sa Marso tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Alviola. Kini usab si Bombo Marvin Enriquez. O ganyan na ang detalye sa itong top story. Andam ang mga abogado sa mga biktima sa drug war nga babagan sumala pa ang bisan unsang pagsulay sa kampo ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga makakuha sa kasamtangang kagosnan sa International Criminal Court kun ICC. Gipahayag kini ni Attorney Gilbert Andres nga magsumitar kini og ilahang opinyon sa korte aron babagan kini. Samtang gipahayag usab ni Attorney Cristina Conti nga posibleng mahimong hulga si Duterte og dili kini makaayo sa interes sa mga biktima. Kainumduman nga gikumpirma usab ni Nicholas Kaufman nga abogado ni Duterte sa ICC nga mopasaka kini og petisyon alang sa temporaryo nga kagosnan og magtrabaho ng kasamtangang legal defense team sa mosunod nga semana. Kasamtangang nga naa sa kustudiya sa ICC si Duterte humanang pag-aresto niini kaniadtong Marso 11. Una kini nga nagatubang sa korte kaniadtong Marso 14 samtang gikatakda ang pagdungog sa kumpirmasyon sa iyang mga kaso sa malabot nga Setyembre 23. Oras sa Bombo Radio 54 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Di Italya na sa itong balitang lokal. Ug daw ang upat ka mga panimalay samtang nadamay ang usa ka sakyanan atol sa nitabong sunog sa Luisas Street huna sa subdivision Ecolan ning Dakbayan sa Davao. Subay sa inisyal nga report gikan sa mga otoridad na itabo ang sunog pasado alas 7 kaganihang buntag. Sumala pa sa mga otoridad nga gumikan sagad sa mga panimalay ang gama sa light materials paspas nga mikuyanap ang kalayo sa kasigbit nga panimalay. Sa inisyal nga investigasyon, nagsugod sa lawak ang sunog sa usa ka working student nga anaa sa palengke niadtong Tungura. Atol usab sa mga panghitabo na damay pa ang sakyanan nga nakaparking lamang daplin sa kalsada. Gidudahan nga nakalimtan nga cellphone nga nakasaksak ang hinungdang sa pag-ulbo sa mga kalayo. Sa pagkakaroon nagpadayon pa ang gihimong investigasyon atol sa mga panghitabo nga maayo na lamang walay natalang naangol. Samtang pasado alas 8 usab kaganinang buntag, usa ka sunog ang miulbo sa Purok 2-A Barangay La Familia, Tagum City. Diin usa ka boarding house usab ang naugdaw. Sumala pa sa mga otoridad nga posibleng kuryente ang hinungdan sa pagdilaab sa kalayo nga nagsugod sa kwarto sa usa sa mga boarders nga walay tao gumikan ana kini sa ospital.
Mukabat sa napulo ka mga pamilya nga apektado sa nasampit nga sunog nga karon padayon pa usab ang ginasis sa mga otoridad. Napasakahan na og kaso ang mag-uyab nga nakuha og kapi na 1 million human nga nadakpan atol sa gipahigayon nga drug by bus operation sa kapulisan. Kasong pagsupak sa Republic Act 9165 ang atubangon sa mga dinakpan nga gipasaka sa piskalya sa Ecolanin Dakbayan sa Davao. Subay sa report sa mga otoridad, gipahigayon na nasampit nga operasyon sa GSIS Subdivision, Barangay 74-A Matina Crossing ning syudad sa Davao. Kana nahitabo pasado alas 4 sa kadlawon na may resulta sa pagkasikop kang alias Boss, 41 anyos nga residente sa Tigato. Giila ang naiskutan nga usa ka high value individual ug numero 1 sa regional level. Samtang nadakpan usab niini ang kauban nga babae nga si alias Princess, 22 anyos nga residente sa Matina Crossing. Nakumpiska sa mga naiskutan ang tulo ka mga dagkong pakete sa ilegal nga droga kon shabu nga adunay standard drug price nga 1,096,900 pesos. Samtang nakumpiska usab ang cellphone o Mirage nga sakyanan nga gigamit sa mga naiskutan sa pagpamaligya og ilegal nga droga. Sa pagkakaroon ang mga dinakpan ang anaa sa kustodiya sa Taloma Police Station ug nagpaabot na lamang og kamanduan na gikan sa korte. Napasakahan na usab og kaso sa kapulisan sa piskalya ning syudad ang gikonsiderang ikaunom sa city level nga usa ka high value individual nga tigpayhot og ilegal nga droga dinhi sa Dakbayan. Kasong pagsupak sa Republic Act 9165 ang gipasaka nga aso batok sa suspitsado nga si alias Dudong 24 anyos nga residente sa barangay 23-C Piapi Boulevard ning Dakbayan sa Davao. Subay sa report sa mga otoridad nga gilusad ang operasyon sa mga operatiba sa mga police station pasado alauna sa kadlawon sa Gem Village barangay Maan ning syudad sa Davao. Nakumpiska sa dinakpan ang mga pakita sa ilegal nga droga kon shabu nga nagkantidad og 103,000 pesos. Nakumpiska usab ang mga drug paraphernalia ingon man by bus money atol sa mga operasyon. Sa pagkakaroon ng dinakpan nga naa sa kustudiya sa mga PNP ug nagpaabot na lamang og kamanduan gikan sa korte. Nagpadayon karon ang kampanya sa City Transport and Traffic Management Office in Dakbayan sa Davao aron sa pagsiguro nga walay magkapamasada nga tricycle nga close cab payong-payong uba-ubao nga nagalatas sa mga nag-unang kadalanan sa syudad. Subay sa ilang gipahigayon nga operasyon, gilusad sa nasapit nga ahensya ang operasyon sa Katalunan Pequeño, di nadakpan ang 19 ka mga trike. Sumala pa usab sa nasapit nga ahensya nga gipangdakop kini sa ilang mga enforcer tungod sa naabot nga reklamo pinaagi sa Davao City Reports nga namasada ang mga driver nga kulang og mga papeles nga makonsiderang kolorum o hugot kining gibawal sa balaod. Sa pagkakaroon ang City TMO nag-awag sa mga nanagiyaw mga trike nga maglukat og mga papeles aron nga may lehitimo ang ilahang pagpamasahero. Oras sa Bombo Radio 58 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Di Italia na sa itong balitang nasyonal. Mangayo og panabang National Bureau of Investigation kun NBI sa International Criminal Police Organization kun Interpol aron nga masayran ng mga Pinoy nga nagapagkatag sa fake news sa ubang nasod. Gipayag ni NBI Director Jaime Santiago nga importante ang pagpangayo niini og panabang sa Interpol aron mapadali ang pagpakisayod sa mga angay kasuhan. Lisod mapatuman ang balaod sa nasod sa US citizen nga giakusahang nagpakatag sa fake news gumikan sa kadaghan sa legal nga sistemang pagkasundon. Una nga gipahayag sa NBI nga adunay dili moubos sa 20 ka tawo ang ilang giimbestigahan nga nalambigit sa pagpakatag og mga fake news sa nasod Pilipinas. Kumbinasido si Justice Secretary Susa Crispina Remulla nga adunay grupo ang nagpaluyo sa pagpakatag og mga fake news sa nasod. Gipayag pa niini nga adunay 20 ka mga individual ang giimbestigahan nga nagpakatag sa naiskutang fake news. Dugang pa sa Justice Secretary, gihatagan nila og importansya ang kaayuhan sa kadaghanan. Inay nga sabton ang gawas sa pagparayag sa pipila ka tawo. Gipayag pa niini nga walay daotang nga magparayag sa gibati sa mga online apan gikinahanglan kini ang tinuod.
Nadiposito na sa Commission on Election COMELEC sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang Final Trusted Build Source Codes sa national and local election sa bulan sa Mayo. Matod pa sa COMELEC nga ang nahisgutang lakang ang nahisubay sa Republic Act 8436 nga giamendahan sa Republic Act 9363 kung Automated Election System Act. Nailakip sa nadiposito ang mga source code sa automated counting machine, consolidation and canvassing system, election management system, secure electronic transmission system ug online voting and counting system. Matod pa sa usa ka matang sa digital media storage devices ang mga source codes ug kini ang miagi sa full final trusted build international certificate of local source code review. Gikatakda nga magginabi si US Defense Secretary Pete Hegseth ug Defense Secretary Gilbert Teodoro sa umabot nga Marso 28. Gipayag sa Department of National Defense kun DND nga paghimuon ang panaginabi sa duha ka opisyal sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Samtang gipayag usab sa US Department of Defense ang pagbisita ni Hegseth nga mao ang pagpakusog sa relasyon sa Pilipinas ug Estados Unidos. Apan sa dili pa mobiyahe sa Pilipinas si Hegseth, mobisita una kini sa Hawaii aron makihinabi sa mga sibilyan ug military leaders sa US Indo-Pacific Command. Paghumana sa pagbisita niini sa Pilipinas, mobiyaya usab kini sa Japan aron nga mahimong kabahin sa paghimuon nga 80th anniversary sa Battle of Iwo Jima. Oras sa Bombo Radio, 2 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Di Italia na sa itong balitang international. Mukabat na sa 70 ka tawo ang nasamdan sa gihimong airstrike sa Russia sa Pinoy-anan sa Samia City sa Ukraine. Ang naisgutang pagpangatake ang dungan sa gihimong panaghinabi sa mga representante sa Russia o US nga gipahigayon sa Saudi Arabia. Sa naisgutang airstrike, mukabat usab sa 14 ka mga bata ang nalakip sa mga nasamdan. Depensa usab sa Russia nga mibalos lamang kini sa gihimong drone attack sa Ukraine sa ilang Belgorod gas distribution station. Giakusahan pa sa Russia ang Ukraine nga gisulayan niini sa pag-atake kuno ang Glivovskoy gas nga condensate field sa Crimea. Apan nababagan kini sa Russian Air Defense. Samtang gikumpirma usab sa White House nga mahitabo pagbalik ang panaghinabi sa mga representante niini og Ukraine nga pagahimon usab kini sa Saudi Arabia. Nakabsan na sa kinabuhi ang pinakaunang US Black Republican Congresswoman nga si Mia Love sa edad nga 49 anyos. Gikumpirma kini sa iyang pamilya nga malinaw nagkabsan sa kinabuhi sa Pinoy-anan niini sa Saratoga Springs sa City sa Utah. Gipaygayon na sa anak niini nga si Abigail nga wala na nakaya sa iyang inahan ang brain cancer. Ang naisgutan kongresista ang anak sa usa ka Haitian immigrants ug nahimong kongresista sa Utah. Nagsugod ang political career niini kaniadtong 2003 sa dili pa midaog kini sa City Council sa Saratoga Springs ug sa edad nga 34 nahimo usab kini nga mayor. Kaniadtong 2014 napili ang naisgutan sa US House of Representatives ug nahimong pinakaunang Black Republican woman nga nagserbisyo sa duha ka termino. Apan napakyas kini sa ikatulong termino human nga napildi kang Democrat Ben McAdams. Gitambagan sa mga doktor si Pope Francis nga magpahulay pa og dugang duha ka bulan aron hingpit nga magmaayo ang lawas niini. Kini bisan taman nga nakauli na ang Santo Papa sa Vatican human ang 38 ka adlaw nga na-confine sa Gemelli Hospital sa Rome. Gumikan niini, dili pa masiguro sa mga tumutuo kung regular makita sa publiko ang 88 anyos nga si Pope Francis. Sukad nga nagawas kini sa ospital, may diretso ang Santo Papa sa Casa Santa Marta nga usa ka gamay nga building sa Vatican nga nahimong Pinoy-anan niini sukad nakalingkod isip Santo Papa kaniadtong tuig 2013. Ang nahisgutang pasilidad ang Pinoy-anan lamang sa mga pari nga nagtrabaho sa Vatican kung diin hugot ang pagpasulod sa mga bisita sa nahisgutang lugar. Samtang dili usab masiguro sa Vatican kung madayon ang personal nga pakikinabi sa Santo Papa kang King Charles sa umaabot nga Abril 8 o Abril 20 nga pangunahan niini ang tinuig nga Easter celebration. Oras sa Bombo Radio, 5 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Di Italia na sa itong balitang espesyal.
nahalin sa usa ka auction ang iconic nga Bluebird logo gikan sa kanhi headquarters sa Twitter sa San Francisco ug halos mukabat kini sa $35,000 US. Human kini na gi-rebrand isip X ni Elon Musk. Matud ba sa RR auction nga ang nahisgutang logo nga adunay gibug-atong 254 kilo ug gidakon nga 3.7 by 2.7 meters ug napalit sa kantidad nga $34,375 US. Apan wala gibutsyag kung si kinsa ang nakapalit nini. Una nga nabaligya ni Musk ang mga nagkidayang kagamitan sa opisina, lakip na ang mga signage o memorabilias. Ang uban nga mga item nga gibaligya sa auction mao usa ka Apple One computer nga nabaligya sa kantidad nga $375,000 US. Usa ka 1976 Apple check nga adunay perma ni Steve Jobs ang nahalin usab sa kantidad nga $112,054 US. Ug usa ka first generation 4GB iPhone sa original niini nga packaging ang gipalit usab sa kantidad nga $87,514 US. Sa balitang negosyo, magtinabangay ang Securities and Exchange Commission kun SEC ug Department of Trade and Industry kun DTI aron mapadali ang proseso sa pagrehistro sa negosyo. Mipirma sa usa ka Memorandum of Agreement kun MOA ang duha ka ahensya nga nagtumong mas mapadali ang pagkambyo ug pagkabyo ayog impormasyon sa corporate data, pangalan sa business entities ug mga trademark ka pinaagi silang online systems. Ubos sa kasabutan, hatagan sa SEC ang DTI og access sa importanteng dokumento sama sa Articles of Incorporation, General Information Sheets ug Annual Financial Statements. Kabahin kini sa pagpaningkamot nga mapaayo pa ang regulasyon sa DTI sa mga sula proprietorship nga negosyo. Ang magipangayo sa datos ang moagi sa SWIFT Corporate and Other Records Exchange kun SCORE protocol sa SEC nga usa ka online system nga gilusad kaniadto nga Hulyo 3, 2024 nga mutubag sa information request gikan sa mga partner regulatory ug enforcement agencies. Dili sa piso batok sa lang yung salapi. US dollar 57 na pesos and 32 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 37 centavos. Singaporean dollar 42 pesos and 84 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 28 centavos. Samtang sa tuang euro 61 pesos and 93 centavos. Oras sa Bombo Radio, 7 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Italya na sa itong pagpaugnat sa kusog. Gikumpirma karon ni US Gold Star Tiger Woods nga aduna kini relasyon sa kani umagad nga babae ni US President Donald Trump nga si Vanessa Trump. Si Vanessa Trump mao kaning asawa ni Donald Jr. sulod sa 12 ka tuig ug aduna kini 5 ka mga anak. Sa social media account sa banggiit ng golfer, nagpost kini og mga hulagway kauban si Vanessa. Susama katulungan ang gisudlan sa anak ni Vanessa ug ang duha ka mga anak ni Tiger Woods. Adunay duha ka mga anak si Woods sa kani asawa niini nga si Ellen Nordegren nga nagkabulag kini kaniadto pang tuig 2010. Katapusan nga nakilasyon ni Woods si Erica Herman ug milungtad ang ilang relasyon ug 7 ka tuig kaniadtong Oktubre 2022. Sa showbiz sa balita, gipahibalo sa multi-Grammy Award winning singer nga si Mariah Carey na subli kini siyang muhimo og concert dinhi sa Pilipinas. Pagahimuon ang The Celebration of Mimi World Tour sa umaabot nga Oktubre 14. Gawas sa Pilipinas, muhimo usab kini og concert sa pipila ka nasud sa Asia. Katapusing nag-concert ang multi-platinum o multi-Grammy Award winning singer kani atong 2018. Pipila sa mga sikat nga kanta ni Mariah Carey mao ang May All, Emotions, One Sweet Day, All I Want for Christmas Is You ug daghanan pa. Para sa Bombo Radio, 10 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Atong balikanan nagunang tudling sa balita alang ning hapuna sa tuang top story. Pagbalik sa Pilipinas ni FPRD, babagan sumala pa sa mga abogado sa drug war victims. Sa balitang lokal, 4 ka mga balay ug daw sa sunog, samtang boarding house ug daw usab sa Tagum City. Samtang sa balitang nasyonal, NBI mangayo og tabang sa Interpol aron nga masumpo ang nagpakatag og mga fake news. Sa balitang international, 70 ka mga tawo na samdan sa airstrike sa Russia
Russia sa Ukraine. Samtang sumbalitang espesyal, gibaklas nga Twitter logo na baligya sa kantidad nga $35,000 kung musubra sa 2 million pesos. Samtang sa balitang negosyo, DTI ug SEC nagkayusa aron na mapadali ang registration sa mga negosyo. Samtang sumbalitang pagpaugnat sa kusog, Tiger Woods gipakita na sa publiko ang relasyon niini sa kaning umagad ni US President Donald Trump. Sa showbiz balita, Mariah Carey subling muhimo og concert sa nasud. Oras sa Bombo Radio, 11 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Mga Bombo, mga ito naglangkob sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition adlaw karong Martes, pizza 25 bulan sa Marso tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao, kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Alviola. Kini usab si Bombo Marvin Enriquez. Alang sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!